ihahandog ng Morning everyone, and welcome to my YouTube channel, Junjus TV. So today guys is March 6, 2022, and for today's video guys, mag bungkag tas atong Alkansya sa dia ang atong Alkansya pigi ato na ning bungkagon kay bugat naman da araw na tayo gamit na pong kuan. So tunghayan natin kung pilay sod sa atong Alkansya kuanan wala ni buwan. Yes, February pa man February pa ako nagsugod og sudan sa itong bungkagon og pila. Tunghayan natin kung pila gyud ang sulod din sa atong pigi-pigi. Okay, sa ato na ng bungkagon guys, atong lubaon. Pila jud kay sodan mga sensiyo ra ni polos. Na day pay papel gamay. Ano lang ni savings gamay ginaway. Mga sensiyo. Pwede 100, 20. May 500 minus mga pinapil. Tara. Murag gamay rin abot dali guys. Wala. 0. So, tanawa ninyo. So, okay. Ang sod sa atong pigi-pigi. Maghihap na ta. Busak na. Busak. 100 usa gamay ra ni ron duha 300 350 1 2 3 4 5 450 1 2 3 4 5 550 1 2 3 4 5 650 1 2 3 4 5 700 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 800 1 2 3 4 5 6 6
7, 8, 9, 10, 900. 1, 2. What is this? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000. 1,000 na to. 1,000. Tarang. Igo ng tanda ni makapalit bugas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 9, 4, 2, 4, 6, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa atro ko na ito gihap. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hoy, kuwang gamay. Oh, arong makuan insakto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 700, 800, 900, 1,000, 1,000, 1,100, 1, 2, 3, 4, 5, 1,200, 1, 2, 3, 4, 5, 1,003, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1,400 ang suod sa ato ang Alkansya Savings Piggy Bank for almost a month nga tong sud-sud atong piggy. Wow, thank you piggy. Thank you piggy sa imong kuan kanang pag-amo masahong kwarta nga mamisos. Yan. Katong last na to nga naghimutag pigi-pigi is almost 5,000 to atong kuan kay man tong gipangsudlan og tag 1,000. Karon kay naado haragali ka 100 ang nasudan he. So this is it guys. So savings pag may time. O di ba magamit nato ron mapalit og bugas. So ipalit og bugas tong sako ag kuan sa ibayad sa magtaod sa kuryente. Kay nanay magtaod sa kuryente dani og wa pa magtaod sa kuryente. I-prepare man daan di pa ni nato kuanon. So need naman nato kuanon kay wa man tay jam mo. So di ba na nagamit so dapat mag savings jud bisan pag mga sensiyo kay mga sensiyo sa una bisag asa na pamutang gikan kog lakaw na ko mga sensiyo mao na ni so nakahuna kog balik nga why not mag anabog ko. So di ba so daghang salamat guys and bye bye.